Si Maria mo'y Ark of Covenant, napahaom nimo nga si Maria mo'y Ark of Covenant. Kaya, ang usama gud ang reason, ang nakita ni Juan dito sa langit, kanang mabasa sa 11:19 sa pinadayan, kanang arka dito sa langit, nga si Maria. Sa reason, kung masahon nimo ang ikaduhang Kronikas 5:10, wala lain gisulod ang duha ka papan nga bato. Diha nga panahon wala lain nya. Naman po'y teksto nga gibutangan og sungkod ni Aaron og ang bulawan nga sudanan sa mana. Posible nga midagan ang mga panahon gipunan, no? Gipunan. Pero kana nga arka sa tugon nakita na dito sa langit. Oh, dito sa trono sa amahan nga naa sa langit. Nagpasabot man kay suunan. Nagpasabot nga si Mariana sa reason nga ang gisulod sa arka sa tugon walay record nga gipagawas. Walay record. Pero si Kristo nakasulod tong ibutang si Maria na may record nga si Maria. Nga ingon si anak siya nga mahimo ba daw kuno ang pulong sa Dios. Basta kay ang RCC may mo gamit mao. Pila ka itlog na pahurot ron, Drel? Lahat is listahan.